puyo boro diri akay. Pwede namang baan ni Belaya. Sus, di kumari ni lugar akong wapa eleksyon ron. Ayo. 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 Uy, kurata ba na ni mo dong? Unsa may toyo ni mo diri na ho dong? Naginaminam ko dong. O, pangitag kwarta do kay agahong bayad dong tanawa. Perting gubaa. Iputgan pa jud ko kurente kay buang kabayad sa utang sa kuryente. Unsa dong? Unsa may toyo ni mo nganong ari makanaho? Ni ala ko boss kay. Happy ka na ba yung mayonnaise? Kabalo man siguro ka. Ah, kabalo ko, boss. Ikaw mo kami akong giuna-unaan nga butara. Di adik ko ipalipay ni mo. Unsa man na? Sus, nauta na dyan ko panding. Mao na lang dyan nakuha dito sa bangko. Bisik mo sa boss kay basta kinaka. Sus, pulos na naman dyan itinag-5. Anay, Mga kandidat din 5 mil. Pero puro tag-5. baka adyo ba ka sa bahay, boss? Aw, laba pas ayon sa bahay na. Kunya, di ko magdugay-dugay kay para madali ko kauman. Daghan para pagpusuryo nun. Nga, okay na para nimo. Matar, boss. Kuwangan naman eh. Aw, inigbutar nimo. Balik din sa amo kay sigurado nga unaan pa na. Pag-sure, boss ha. Aw, way paltos na. Balik tayo bitaw, boss. Ipaadyo ko naman yung bahay ng gubaon, boss. Aw, kana. Okay na ni, ganyan mo bahay. Mamansyon na niyo bunaog ko. Kana, marat. Ganahan po tani mo mutar, boss. Aw, sige. Unya, di na ko maglangay. Ah, sige, boss. Pasensya po sa ang agianan, boss ha. Kay, di agikan na kita sa agaton lagi. Naunsa mo bunin mong bahay. Mura magwa mo ni nilimpyo, he. Wala, di ko palit buo. Aw, ipalit nagbuo. Kay para nga malimpyo na ni imong bahay. Oh, sige, boss. Oh, sige. Oh. Basta mo na to, ha. Salamat ni boss ha. Oh, numero 9. O, karong mayo 9. Ayaw kalimti. Ah, sige, boss. Budo pagka-mayor. Oh, sige. Sige. Nakalimtan. Oh, sige. Sinto kayo. per sinto. Oh. Sige, lamat, boss. Oh, sige. Lamat. Sabi ni bahay nilang tuni. Oy, nga. Kalibunan man diri ah. Sige laman kay basig na pa sa unahan. Ako lang ang tuon. Gini ako ba? Ay. Ton, ni aram lagi imong balay da diri adi. Ay puta ko ba sa kalibunan abi ko way balay diri. Di am deka niyo. Ani ali ko kay kabaw ka nga hapit na bang eleksyon. Karon na bang Lunes. Kunya, sure ka nga ako imong butaran. Oo. Aw maayo, kunya. Dako yatag nimo. Hinintos na naman jud ni. Istrata. Ayaw do liko-liko kay way ayo ning liko-liko. Straight. O doon ninikinig ko. Ayaw liko-liko. So man jud, straight jud o liko-liko. Straight o liko-liko. Aw. Muro mo nagkatawa ka. Muro magkadagano naman siguro ka. Okay. Aw. Nga, di na ko maglangay kay. Tapo ko ilas nga doon. Si Jerry Boy bakla tumboy. Aw. Jerry Boy makuno to. Mo nang to ilas na ako nga ang tagaan og kwarta. Sige, iwas ko ng trabaho ng bahay. Aw sige. Ipaayo na sa imong bahay niya. Oo. Aw sige. Basta ayaw kalimti ha, mayo 9. Oo. Mayor Budo, ayaw kalimti. Sige. Aw sige. Salamat. Ay, Busjer! Nagunsa di ka diha? Ay, uy, anong hari ka nila? Uy, gusto na imong butoran.
kayo na be. Wa pa niya rin mo dire. Wa pa. Di ayon, Boss Jer. Ay, ni ako diri ba? Kanang mangyo ko sa imong boto. Unya, siyempre, hapit naman ang eleksyon. Ako naman Lunes. Naku, ihatag nimo. Okay ra ba nimo? Di na. Siyempre, ganun nga pahalipay. Mauni ang pahalipay nimo, boss. Kinintos. Kadindot ba yung nanay? Napakay padangin nga na. Ay, padami ba na na? Okay na nimo, boss. Okay ron eh. Pakuha niya sa tutog manok. Maayo. Ay, kalintik ng maayo. Maybe ha, Mayor Bodo para pagka-mayor. Oh, agamutaran. Why, liko-liko, istiro-tiro. Kana. So, salamat. Nya, di na ako maglangay. Kay, mubalik pa ko dito sa aong balay. Ako pa, magbatok-tok bakas manukan. Sige. Boss. Nialik ko kay. Labahin ni gitu ya. What's up mga kabarangay? Panahon na dahil mo shoutout. Shoutout dahil sa ang tanang classmates ko. Shoutout po dahil ni Lorena Garaw. Shout out po ni Justin Tumuling. O, shout out po ni Darren Dilador. Please subscribe sa among channel mga kabarangay o Happy Pista sa sityo Tunga-Tunga. O hit dahil notification bell para updated ka kung may isang video. O mauro dito mga kabarangay o dagat salamat. Diri ra day me.